channel! For today's video mga kabagis, dati kami intibantay, pang kami agalat lidangan kan pa mga kabagis. Ayan men, dati kami inti ani-ani, tapos iji damdama ti pagalam ni tilidan mga kabasta. Wow, so abang kami agalat ti lidangan ta, awan kami ti masidsidan, tapos kan kahit may matagsid ti kasdayan mga kabagis. Tatay mga kabagis, paapang kami toy, mabuyayan tulatan na isarati na ate yung. Meanwhile. Hi mga kabagis! Welcome back! Ito nga nag-hiking kapag sakit at... Ano? Nag-hiking. Charot! Aray ko! Nagsakit! Nagsamok tinagnami! Nagsakit isa ako. So tata mga kabagis, apang kami agala ti benek, iji ani-ani. Hiking miles. Kadwa man nagit aglalaban ni Ag-hiking ka na ay. Alan! Dito sa kami makargara mo ko. Bitin karama ito tinaruot mo. Nagsakit mouth. Aray! Masakit. Masakit. Matibag laki ito pagpaglaki. Aray ko. Jay. Allah. Nanas. Ano natin bangin-bangin? Na kami. Ala. Tay! Kamu bagay ag-hiking gulay. Ala ni nanay ning. Ala. Video magay. Ala. Ala nagrigat. Oh, nagadig. Ang daw ay video. Ano? Ala. Aray ka. Aray. Okay, Mars. Ala, nagrugit na ubo mo. Oh, Sabit ni gulay niya mo na isang bibado na. Nabot-abotan pa ito. hala. Vigilator son. So tata mga kabagis. Dasili. Wala niyo kami na ito. Libre. Kasi buhay ng mga taga-produce. Ala, nagado. Na naglinga ng kita. Ay, pakita yun, pakita yun. Matayaw. Ito yun mga kabagis na dati silin nagado. Wow! Silly Queen. Testing mo ma? Hindi, Nag-Silly Queen. Anya, ate, kasoy. Kasi niya. Haan. Santol. Santol. Awan. Nagsupli kayo dyan na sa akas. Di kayo magnan. Thanks! Sige, Gail. Ay, tay. Tay. Ayan, Hey guys. Sa tama ba nabanog kami nga nagnan. Sa limuot. mga kabagis na ikadya tabako. Duman. Siyempre. Mama, sige tayo may saltagak to ya. Pati cellphone. Ano ito marpatog tayo na po tayo? Pay. Ay, nagsurin ka sa supot tayo kamatis. Ano, kita ito. Ayan yun ngay, tay. Ayan yun ngay. Ite kayo magnaindi na gadusit na. Dagiti nga rati kakadwak na yung mga kabagis. Hi. Along papaya. Hello. Hi, Amang. Hello.
Ay, nagpaludak na dyan. Hi! So, tama kabagis mga tepel at ipapaya ni ang kampol. Nalamig. Kayo kalabon na ka. Dahil pagkalayo yung kapanda. Pa. Mama. Ayaw mo bang kumaka? Uy, naglaing damangan na. Adi na angkal, didakal. Tama na ako, kutungal, alam. Ayan ni dakal. Ayan na. Ni. Nagaduda ni Al. Agitan ni Ama kabal si manok na ni Uncle Dagol. Nagado. Hamag tila na Uncle. Mga kabagay, sabang kami nga agala si Bunukan. Abang kalugong mo ma, buda matakalugong mo, tatlo. Abang kami mga kabagis. Hi! Ay, kita, ano, nagpaaras ko. Hi! Hi mga kabagis! Bag na tayo man tinabaarasan, tadaman may saltil ko. Nilagay nila yung saltil sa tay. Ate Gun! Gununtot! Nagpudot mga kabagis. Ata ni mga kabagis ni Tatay Bino. Nagsamot. Salamat pagpagnaan. Salamat pagpagnaan nyo kanya di tayo. Danom niya. Nagmay niya. Ita na eh. Matinag. Ala. Alinta. Na. Yakar aryik ta alinta. Nakapta na kede alinta di kon ka na. Nagdugyo. Uy. Nagmayat. Say. No, tata aglabos ka. Makaptan tambay ako kung kukod-kuda. Sulat na mga kabagin sa titen, gala tayo tikwan, bulikod. Bagikan. Yan pa kayo muli kini, sa kayong silbeng. Lidangan mag-alaam. Balik mo. Pagka dyan na nagdaktal na eh. Alak pa, aganak pa kasi niya na. Kastoy na amak ni kastoy na amak kabagi si agala tilidangan. Kura data na. Kadyan ni Tata Eri yung wala mga kabagi. Kayo gano'n.
Kasi kulit na kami. Ay, nag-met agad. Ang tayo, nagkulpi-kulpi tayo. Mamitan mo po kitawin. Welcome to us. Magaw, bird. Ano ni mga kabagis, datatay ni aglublub data ano makala dati bilda at mga kaba. Ay, sige na. Nagado kabagi. Kunyari mamakan. Kunyari mamakan. Saan ginadagnan na ala ko siya. Oh, nga na iyo masudag na. Kunyari garbo. 4 plus lang. Darno. Mga kabagis, ate ginala ko ni dati chinilas tawon pagikan. Oran no nabangbang siton mabagwan to mga kabagis. Dadji matagi duwan ni mga kabis nga angkel kan tatayen. Ano tingin mo agiyag sa daw? Nagadala mga kabagis yung madya makapandin tingat ha. Nagadala mo na yung kasi ko di imakon awan na basa akon mga kabagis sumula kami tang kami mo lang makatabsaw ni ta nagadala mo nga ron. Hindi nga ron dat. Tama kabagis at parparti dati manok. Kasi da umay. Uy, awanan si papaya. Tinandam abi guys. Gadget si papaya. Agdamot taas ako, butang. Hey! Naano sa ato, duming. Duming mabalin namin. Ano, hindi nagalak may kumain din eh. Ano dyan? Papaya. Paalam ko masyadong hindi na nahihila eh. Gini nga to na. Ay, tagparty di manok. Nagaduin na lang yun na. Lesson 101. Nagbabasi ma. Bagas. Puro bagas. Kinanatatay. Kinanatatay na nagbibigay. Ay, puro bagas. Dapat ito ni ang mga kabayis duwan ni